Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Manausab kanimo. Maayong buntag kaninyong tanan. Welcome sa atong pagsaulog nining Santos nga Misa. Mga igsoon, maghinulson kita sa atong mga sala. Ano kita maandam alang sa pagsaulog nining Santos nga kasaulugan. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon. Kahit nakalapas ako og dako o yamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay-unay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoong Diyos namo, itugot nga higugmaon ka namo sa tibuok kasing-kasing. O nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong pagigugma kanila. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Ngabuhi ug hari man kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon na Samuel. Busa, giingnan ni David si Huwab, ug ang mga kumpantante sa kasundaluhan nga uban kaniya. Adtuan ninyo ang tanang banay sa Israel, gikan sa Dan, ngadto sa Berseba, ug ipha ang mga tao, aron masayran ko ang gidaghanon sa mga tao. Unya, isultihan ni Huwab ang hari sa gidaghanon sa mga tao. May 8,000 nga himsog nga lalaki didto sa Israel nga angay mahimong sundalo ug 5,000 didto sa Hoda. Apan nagbasol si David, human niya maihap ang katawhan. O giingnan ni David ang Ginoo. Nakasala ako tungod sa akong gibuhat, apan pasaylua ako, o Ginoo, sa akong sala. Sa pagmata ni David sa pagkabuntag, gisultihan sa Ginoo ang propeta nga si Gad, nga mananagna ni David. Ingna si David, kini ang giingon sa Ginoo. Tulo ka butang ang gitanyag ko kanimo, pagpilig usa ni ini, og buhaton ko ang imong mapili. Busa, miadto si Gad kang David, og giingnan niya si David. Padadon ko bag tulo ka tuig, nga gutom og tulo ka bulan, nga magtago-tago ka sa imong mga kaaway, samtang magluto sila kanimo. Ubuot ka ba nga may kamatay sa tibok nasod, sulod sa tulo ka adlaw? Huna-huna kini pag-ayo,
og sultihi ako sa itubag ko sa nagsugo kanako. Mitubag si David kan God, dako ang akong kaguol, maayo pa nga silutan kita sa Ginoo, kay maluluyon man siya kaayo kaysa silutan kita sa tao. Busa, ipadadaan sa Ginoo og kamatay ang Israel, gikan sa buntag hangtod sa pagkagabii, og 7,000 katawo ang namatay sulod sa tibuok nasod. Og sa pagtuyod sa anghel sa iyang kamot ngadto sa Jerusalem aron paglaglag niini, nagbasol ang Ginoo sa kadaot nga nahimo og miingon siya sa anghel nga itugyanan sa paglaglag sa mga tao. Husto na didto ang anghel sa Ginoo sa ginikanan ni Aruana og Hebosihanon. Unya miingon si David sa Ginoo sa pagtan-aw niya sa anghel nga mipatay sa mga tao. Nakasala ako, apan walay labot kining ubang Israelyeta. Naghangyo ako nga ako ug ang akong banay lamang maoy siluti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, pasaylua ang sayop nga akong nahimo. Ginoo, pasayloa ang sayop nga akong nahimo. Bulahan siya kansang kalapasan gikuha, kansang sala gitabunan. Bulahan ang tawo nga wala pa sangili sa sala sa Ginoo. Diha sa kansang espiritu walay kadautan. Ginoo, Pasaylua ang sayop nga akong nahimo. Unya akong gila ang akong sala at ubangan kanimo. Ang akong kasaypanan wala nako tabuni. Miingon ako, ikumpisal ko ang akong mga kalapasan sa Ginoo. Ug imong gikuha ang kasaypanan sa akong sala. Ginoo, pasaylo ang sayop nga akong nahimo. Tungod niini ang tanang tawo nga nagatuo, nagampo kanimo. Sa panahon sa kagulanan, bisan lawom nga mga tubig mo baha, dili sila makaabot kanako. Ginoo, pasaylo ang sayop nga akong nahimo. Ikaw ang akong salipdanan, sa kagulanan imo akong ampingan. Sa malipayon nga mga singgi, sa kaluwasan imo ako nga libutan. Ginoo, pasaylua ang sayop nga akong nahimo.
Isugin mo, O Diyos, maminaw ako sa mga ipamulong mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Isugin mo, Diyos, kay maminaw ako sa mga ipamulong mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mibiya niadtong dapita og mipauli sa Nazaret nga iyang lungsod. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlaw igpapahulay miadto siya sa sinagoga ug nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao dito ug sa ilang pagadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busa nang utana sila. Diin man niya naghikit-an kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. O giunsa man niya paghimog mga milagro, dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria? O igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas, o ni Simon. Dili ba ang iyang mga igsuong babae ani aman dili nagpuyo? Tungod nini wala sila mutuo kaniya. Ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Balay sa makahimog milagro dito gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot. Niadtong pipila ka masakiton ug naayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila mutuo. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay o nagtudlo sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, atong nadungog nga si Haring David nagpabuhat siya sensus. No? Gusto niyang maibalaan o pilagyod ang iyang sakop. Unya gisilutan siya. Sa may nahimong sayop ni David, nagbuhat lang mo siya sensus. Gusto niyang mahibalaan kung pilagyod ang iyang mga ginsakupan. Ang pangutana, unsa may purpose niya ngano nagpahimo mo sa sensus? Aron ba gusto niya mahibalaan pilagyod ang iyang sakop? Dili na mao ang iyang tumong. Ang iyang tumong kung mahibalaan niya kung pilagyod ang mahimo niyang makuha niyang mga kasundaluhan. No? It's army. Almost 1 million army ang pwede niyang himuon. Gikan sa iyang katawhan. No? Nanganong sayop man na siya. Kay mas nisalig siya sa iyang army kaysa Ginoo. Nawadan siya pagsalig sa Ginoo, nisalig na siya sa iyang gahom, sa iyang strength. Dito sayop siya. Sipyat siya. Nawadaan siya pagsalig sa Ginoo kay mas misalig siya sa iyang kasundaluhan. Aron buntog nilang mga kaaway.
kung musalig ta sa atong kaugalingong gahom, sa atong bahandi, gay sa Ginoo, kasala ta sa Dios. Muna'y dakong sayop sa tao, kung nagsalig lang siya sa, dato man ko, dagang kong bahandi, dagang ko gahom, maabuso ka. Abusuhon nimo ang gahom, imong bahandi. Kalimot na kasi Ginoo ang kana, mahimo na nimo siyang Diyos. Dako ka, dagang kayo mga example, anak. Doon na nag-ingon nga, absolute power, corrupt absolutely. Makurap ka sa imong gahom, makurap ka sa imong bahandi. Nakita na natin ng mga tao karon nga mga bilyonaryo sa naitubo nila. Kung musalig ta sa atong bahandi, sa atong gahom, sa man nga mga gahom nato, but masabot ba na masalig sa Ginoo? Muna sala ni David. Pero nasayod si David na yun ang buwan mo na usa ka hiyas ni David nga angay nato nga nasayop siya. Iyada yung ikuan, idawat na iyang saypanan, nagsorry siya. Pero bisan pa sa ipagsorry, gisilutan gyapon siya sa Ginoo. Mao gyud na ang sala. Bisan kung gipasaylo ka na sa Ginoo, nagsorry ka na, imo gyapong maaguman ang silot sa imong sala. You suffer the consequence. Bisan kung nagsiwuri ka na. Nga naman, that is divine justice. Kaya kung nga narari ka sa'yo, magsuri ka, wala na. Wala ko yung nahitabo. Hindi man na maayo. Unfair man na siya. Muna ang istorya ni David. Kita na ito ang kuhan ni David. Sayop siya, pero dali siya makaamgo sa iyong kasaypanan. Uy, sayop bang ko? Sorry, Lord. Pero gidawat niya ang silot. Kaya iya magsayop. Sa atong ebanghelyo, anang usahay, doon nag-diferensya sa mga translation, no? Sa Bisaya, sa English, o sa Latin, o sa Griko. Sa in English, ang gingon dito nga, nahibulong ang mga katagilongson ni Jesus sa kaalam nga iyang nahupta, no? Nagwali siya dito sa ilang sinagoga, sa adlaw ipapahulay. Dati nga lagi sila, amazed lang. Maayo kayo na yung sulti sila, ano na sa ikaalam. Hindi siya man na yung nakuha ni. Nga, ang ibutang dito sa in English, they take offense at Jesus. They take offense at Jesus. Sabi ni siya, wala sila mutuo kanila. Layo kayo. They take offense, nga wala sila mutuo. So may binisiya sa they take offense. Nasuko sila, murag na insulto sila. Pero sabi ni siya, wala sila mutuo. Wala mutuo, medyo mild lang na. Pero katong sa in English, and they took offense of Jesus, of what He said. Nganong nasuko mo sila, nganong na-insulto mo sila. Wala sila kasabot sa iyang gisulti, bisan kung na-amaze sila kasabot. Nagsukuhay man sa atong perception. Ang ilang nakita, ilang nadungo, o ilang nakita, sukwahi sa ilang perception kang Isus. Anak ni Maria man siya. Anak sa panday. Ordinary yung tao man siya. Kailan natin yung mga igsuon. Nga naman si Manuti. Lahi nga siya. Ano na conflict ko. Muna, na-insulto sila ko. Di nila madawat. Ang kamatuuran, bayan kang Isus, kaya ano na naman sila yung mga perception na prejudice, bias, bayan kang Isus. Muna ang reaksyon nila. Muna asad ang atong kasinatian sa atong pinadlaw-adlaw nga mga ano na yung mga butang di nato masabtan niya o reakta o niya ano na yung mga tao nga ato nang nahusgahan tungod sa atong
nakita sa iya, external, ay nga na naman na siya. Prejudice, bias sa katao. Ato na siyang husgahan base sa atong nakita, physical appearance. Di ka mutanaw pag we do not look closer. Kinsa gyud siya kay nanatay idea ba yun kayo? Bias na siya. Nga na maguna siya. Sa in English, do not judge the book by its appearance. Ay, bati ba ng libruhan niya kay guti-gutay na. Basa na, may ba ng 11 sulod sa maong libro. Usan na ka, leksyon alang ka natong tanan. Di kita muhus ka sa tao base sa atong nadungog, sa atong nakita. Gusto niyo makailag yun, ang tao, makikistorya ka. Know him or her intimately. Nga naman na siya. Kaya nga itong mga perception, di gina, sakto. Kanasi kuhan. Labi na itong initial perception sa katao, kanang parihan na, sa puton, stricto. Pero kung may mo nang mailan siya, buutan mo rin na siya. Muna atong leksyon, we should know the person personally before we judge her or him. Kaya mo yun na, mabayas ta. Nabayas na ganito. Ato na siyang ibutang sa box. Ay nga na anak ha, di na ka pwedeng magbago. Sayop kaya na. Biktima si Jesus anong prejudice bias. Sa iya mismong katauhan, sa iya mga paryente. Kung nabiktima siya, mabiktima siya ta, o makabiktima ta siya sa uban. Ato na silang mahusgahan, o pag kailan nila, husgahan na dahil ta. Never judge the book by its cover. Manindo kita, ang Diyos Amahan, nagdapit ka nato, nga mahimo iyang mga alagad, alang sa pagsangyaw sa mayong balita, sa kaluwasan. Magampo kita alang sa grasya sa pag-ila sa dignidad sa atong misyon, ug alang sa atong gikinahanglang usog sa pagtuman niini, mayon kita Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang Pangulo sa simbahan may sugong musangyaw sa pulong sa Dios ug mapuy-an nila kini sa tumang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ang atong tubag, ginoodong ga ang among pag-ampo. Nga ang mga Kristiyanos matinud-anong musangyaw sa pulong sa Dios ngadto kanila nga walay pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoodong ga ang among pag-ampo. Nga ang mga misyonero magmapailubon ug dili kawad-ag paglaom diha sa ilang pagsabod sa mensahe sa Dios ngadto sa dili maabi-abihong dapit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoodong ga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nabugatan na sa mga palasonon sa kinabuhi makakita sa talagsaong gugma ug pag-amuma sa Dios pinaagi sa ilang pagpakabanang pamilya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoodong ga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumok mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoodong ga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa kalinawng tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoodong ga ang among pag-ampo. Amahan, abli ang among mga kasing-kasing sa pagpaminaw sa imong pulong.
Pasayloa kami sa mga higayon nga kami nagdumili sa pagpamati sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawat ako Ginoo, kinig nga mga kasa, timang sa mundo sa gupaw sa kantusa. Kining panog, kining lino, ginamat sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulang itong amahan. Sa tanan panalangin, sa kadang panalimtin. Ang mahal mong alawas, o bililon mong dugo, imo ang kaluwasan, pinabuhi sa pagkanya. Mga igsuon pagampo kamo orang mga ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo naghalad kami diha sa imong mga altar sa mga gasa nga timailan sa among pag-alagad kanimo. Itugot nga imong ipadangat nga maluluyon ini mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kinimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa kamatuor, tungod sa katarungan. Ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinagi ni Kristo among Ginoo. Busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa usa ka bangkong awit sa pagdayon. Duyog sab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, silang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diaw sa kaawit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos nga Ginoo, Diyos sa kagawad, puno ang langit o kriyota, sa imong Hosana sa kahitasan. Layon ang naghahangi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw Ginoo ang tumuran sa tanang kasantos.
Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo. Malawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon mipuha siya upan mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang kanihapon mi kuha sa sakalis. Kaya salamat kanimo pag-usab nihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug mingon dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kaya kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwat sa kalibutan na nagpapusgan namo, pinagi sa imong krus, ug pagkabanhaw luwas sa langit. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo nagalan kami kanimo Amahan. Meaning paano sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga matubang ug molagat kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Tinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahigpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Inumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan ni mo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang ina nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Dihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kay usa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanatos sa atong manunubos. Amahan namong anak sa mga langit pagdayon ang imong ngalan umabot ka namo ang imong kingharian matuman ang imong mauot hindi sa'yo na mayroon sa langit
sa mga nagkasalanan. O dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunuan-luwasa kami sa kadahutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamo, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang imayan, hangtod sa kahuran. Ginoo Jesucristo lang yung kasan ng mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw ang abuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana ako. Manausab kanimo. Kita tangang paginig sa unay, kalinaw sa tanan. Cordero sa Diyos, anak kawatan, sa mga sala, sa kalibutan. Kaluy kami, atagi kami sa kalihitlan. Ginaimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, ulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ka angay kalawat kanimo apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Diyos nga makagagahom, itugot ka namo nga ang pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi, maglipay kami kanunay sa imong hatag. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen.
Ato nang nahihala ng Santos nga Misa, lakat kamo sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.